Na hit and run sa e-bike nga kusog nga nagpadagan ang usa ka 67 anyos nga babay sa barangay San Nicolas proper ning Dakbayan sa Subo. Ano ang report ni Alan Domingo? Sa CCTV footage makita ang sa kababae nga milabang sa kalsada ug dihang naa na siya sa daplin kalit lang ni Agi ang naghaguros nga e-bike ug naigo siya. Wa mohunong ang driver sa e-bike aron unta luwason ang biktima nga nailang si Maria Luisa Bagas, 67 anyos, kinsa daling nadalas tambalanan sa mga taos dapit. Nasahiran nga padong untang mopalit og pan ang tiguang dihang nahitabo ang disgrasya. Nagkaangkon siya og mga bunog sa lawas ug buot masiguros pamilya nga way grabing kadaot nga naangkon ini sa iyang lawas. Wa sa jud noon siya ni Hunong, okay raman ta to matawag na tog aksidente, pero take responsibility ba kay kinabuhi man gud na. Tinuod. Yes, siguro di kayo nakuan iyang ulo kay ang iya ang diri, pero still it's a life. Samtang nakigalayo na ang barangay San Nicolas proper ngadto sa kapulisan aron masuta ang nimutangan sa suspect. Nasayran nga tagalaing barangay kini diin nakuhaan og CCTV ang presensya nini nga nagmaniho og e-bike. Surrender na lang ta kay wa ma'am ro no abi nimo kung mutabang na siya bisan og ingon financial lang gyud kay di bang gyud ingon to nga grabe jud kay pero bunog gyud diri ang ato lang kay magpasitis ka ni taas manggod ang dugo sa taon sa tiguang kay di manggod ka og madasmagan ka nervyos pa ana dugay kay kabangon. Pahimangnon ni Kapitan Clifford Judinial sa mga tao nga magmatngon og sa mga nagmaniho sa masakyanan nga siguradong luwas ang mga tao nga ilang sakay og ang ilang maagian. Kauban si Clifford Lumayag, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.